naghisgot og katapusan sa kalibutan ang atong ebanghelyo. Niya gihuna-huna nila nga ang pagtapos sa kalibutan mahibaw-an nato. Si Jesus nagsulti nga inigbalik niya sa iyang second coming, matunaw ang tibuok universo ug ang tibuok kalibutan. Pero niingon siya, waay nahibalo kanus-an ni mahitabo, dunalay mga ilhanan. ug ang pinakailhanan nga iyang gisulti karon mao kadtong nahitabo sa panahon ni Noe, katong lunop sa tibuok kalibutan, ug kadtong nahitabo sa panahon ni Lot, kadtong Sodom and Gomorrah nga gisunog sa Ginoo. Linya imong tupad ina gusto na kang matapos. Gusto matapos. Naay balita na ang atong bag-ong namatay nga pari, si Father Kokoy Olmelia, napalgan nga patay, nagbanaw ang dugo dito sa iyang kondo unit sa may Mabulo, o naay samad iya batong liog, o gituhuan nga nagtapos siya siyang kaugalingon. Pero giimbestigar pag maayo karos kapulisan, ug wa bagyoy third party nga nagbuhat niini. Kumo nakaikaron ang tulis, kumo nakaikaron ang pagpatay tungod nis mga bisyo. Unsa gatoy meaning sa bisyo? Biga, inom, sugal, yup-yup or soyop, niya utang. So tungod aning bisyo, nahimong daghan ang krimen. Nadunggan ako sa una ang mga speeches sa atong former president nga gipriso na ron dito sa dahig, na di ga nato masumpo kining korupsyon o drugas, wa gyoy kalambuan ang nasod, mahugno gyud ta. Kana ra yung duha mo iyang gifokusan og maayo, ang drugas og ang korupsyon. Nya kining insurgency, kaning pagsigig terrorism, bunga man is korupsyon gyapon og sa drugas. Mao na karon daghan na sa kaing patay, daghang tulis, gani ang atong mga simbahan gipangtulis na. Oh. Matud pas usa ka pari nga bag-o pa lang gitulis dito sa Manlapay, ang ako intawong former assistant parish priest si Father Arnel Ponce nagpost, gilungkab na sa dito kumbinto niya sa ilang ihap-ihap, siging discuss sa mga pari, ika-16 na to nga parokya. Nanong kusog na marong tulis, tungod yapon as bisyo. Linyay mong tupad, inawa pa katulisan. Unya, naapagilaing, kining ato karong mga baha, nawa na flood control, pulos na lang flood. Sige na rabasag uwan. Unya, ang atong mga leaders, generally speaking, wa magtagad sa seryosong pagtagad. Tuwa hinoon kasigig tanaw ang mga warrant of arrest gikan sa ICC, mo sigihag hisgot, kanang mga papriso anang ilang mga atbangs politika. Pero ang mga tao nga nangalubong na slapok, nangalubong na tubig, wa na mga balay, wa gyud hisgot eh. Ang kanabang tanaw to seryoso ba? Ngano man,
tungod yaponas bisyo. Ug unsa maning bisyo? Matod pa sa unang pagbasa, nagsigi mo og tan-aw og nalingaw kaayo mo sa mga hinimos Ginoo, pero wa mo moila sa naghimo. Mga buang yun mo, matod pa ni Solomon. Kanabang magsigi kuno tag-tan-aw sa hinimo nga mga nindot kaayo, unya wa ta mudayeg, wa ta moila sa naghimo. Muna nga gitawag nag mga Diyos-Diyos. Kaning ni ang mga adlaw, bituon, kahoy, tubig, mga bungtod, mga bato, mga mananap, o kaha mga tao, kanang atong gitawag og mga Diyos-Diyos. Mga lords, drug lords, o mga nana. Mga lords man na, mga Diyos-Diyos. Landlord, unsa pa nang uban? Na yung mga lord? Be, linya imong tupad na kinsay imong lord karon. Na kinsay imong lord. Inauton ta nga ang imong lord mao si Jesus. Mao ang the only God, the triune God para natong mga Katoliko. Nganong di man ta kailas Ginoo? Tungod kay ang Ginoo nagpakita nato pinaagi sa iyang mga buhat. Dili gustong Ginoo nga mo abot siya nato, mo pakita siya nato nga mura bagyog kana bang amazing kayo ba? Ang gusto niya makailata niya tungod sa iyang mga maayong buhat. Ug ang pinakamaayong buhat sa Ginoo mao gyud ang imong tupad. Lingi imong tupad. Tanawa ang naong. Nakakita ba kas Ginoo? Kung wa gani kakakita sa Ginoo sa ato palahi ka Ginoo. Kanabang dili na kamo valyo sa hinimos Ginoo. Wa na kay respeto sa naghimo. Nabatay niingon ako, pader kanibang atong Santo Kristo, ka brutal ba sad nagnaong oy? Nabantay mo sa atong crucifix diri sa loyo. Ganahan mo magtan-aw ani. Ngana ba? Daghan kay samad nako arang-arang lang ganina. Katog yung crucifix dito sa Seminaryo Mayor. Namurot pang naong, yan nga hiwi, pati yung bunoga ba. Nya, muragod og magampo kay tan-aw nimo, murag mahadlo ka kay ang mga buhok ng gahi, nanindog ang uban diri. Murag yung ungo tanawon. Mao sa tingali na ang pagportray sa pag-ila sa naghimo ani. Pero ang naghimo ani artist. Atong respetuhan ang naghimo, pero what ay respeto ato nang bungkagon kay wa ta kauyon. Maobitan na kaning ato mga simbahan na natay cultural heritage. Kanang ato diyang pultahan di naman na pwede usbon kanang fasad nato. Ngano man giangko na nga cultural heritage. Respetuhan ang naghimo ana. Di ba? Bisag malusno pa nas linog, ayaw tanduga. Ang cultural heritage mao'y mo ayo ana kani ato mga simbahan rong nangalusno sama dito sa daan bantayan kay cultural heritage, respetuhan ang naghimo. Ana. Nya kanang imong naong kinsa may gahimo ana ug kanang naong sa imong tupad. Depende nimo ug nakaila ka Ginoo moingon ka Ginoo ang naghimo ana. Kana rong nangaanod sa baha kinsa may naghimo ana nila? Kinsa? Kana. Nya anong pilion ra man nato ang atong higugmaon, pilion ra man nato ang atong tahuron. Tungod kay kita na may nagpakaginoo.
Ang katapusan di ay sa kalibutan, mga igsuon, mahitabo kung dili na ta moila sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Mao man ay nahitabo sa panahon ni Noe. Wa na sila kailas Ginoo, ang ilang gisigihan na lagtanaw, ang ilang mga pagkaon, ang ilang pagminyuay, ang pagtukod og balay, pero musulti ang Ginoo, di na sila maminaw. Mo nang gitapos sa Ginoo sila. Panahon sa Sodoma and Gomora, panahon ni Lot, mao gyapon. Di na mo ila ang mga tao sa Ginoo, ang ilang mga sala mao na ilang gihimong Ginoo, ang homosexuality mo'y kusog kayo atong panahon na sa Sodom and Gomora. Nya, masuko sila kun badlungon sa ilang mga sala. Mao nang di na sila mo ilas Ginoo, gipatay sila sa Ginoo. So ang katapusan sa dies kalibutan karon nga gitagna ni Kristo, mausad ang panahon na ang mga tao di na mo ilag Ginoo. Sa inyong tanaw, ang mga tao karon kita niila pabatas Ginoo sa tinuoray? Niila pata? As world? Naipipila tingali na moingon niila, pero in global setting ba, kay katapusan mas kalibutan, ang kalibutan niila pabagkin sa gabuhat niya. Sultihan lang ta mo, pero kaning ako, di magini siya siguro, pero sa ako lang naobserbahan ba, sa akong pagpamalandong, naabay atay gitawag og global rejection of God. In global sit-up ba? Tanawa ha? Ang divorce, gidili nas Ginoo. Pero ang tibuok kalibutan karon tanang nasod, ang Pilipinas na lang kunoy way divorce. Pero nga tong divorce bill, naa na sa Senate. Nakapasar na sa Congress. Naghuwat na lang sa na anytime nga ma-approve na, mahimo na ng bill dito sa Senate. So in short, in relation to divorce, wa na ta ang kalibutan ba? Di na mutuog Ginoo nga nag-ingon ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao, nag-declare tag divorce. Oh, sama na, dili ba? Ang kalibutan wa na mo ilas Ginoo. Ikaduha na global sa ni kanang homosexuality, kanang same-sex union. Gidawat naman aros tibuok kalibutan, ay uban gahimog balaod ana, nay uban way balaod, pero ato na ginang giuyunan. Di ba? Masuko naman ganita, ato nang hisgutan nga sayop na. Di ba? Moingon ta nga sala na, ana mga suko kinsa ko kang manghilabot nako, ako ning katungod. Ato na ginang isip nga ato nang right. Muna bisan dinhi sa atong simbahan naman dinhi sa atong parokya, di ba? Naaway. Kana bang same sex? Katulo, kanang premarital sex. Di ba? Murag okay naman na karon. Okay ka na mga mabuntis ka, naway ka na ganing bana, wa maminyo, ay okay na jud kay na nato. Ano man day? Napaday ni palaga na. Wala na oy. Kadaghan din yung magpabunyag. Mao ni ang akong gitanaw nga global ba? Nga kitang tanan murag ni uyon. Wala na'y interesado nga mo. Kana bang ligon gyud ba nga moingon mo condemn ani ba mo condemn. Wa na. Punan pa natog lain. Tulo naman unsa pa man dili pa ni siya ego nga mo proiba nga moratag in global sit-up ni sopak na tas Ginoo. Sige. Punan natog ikatulo. Ginagmay ra noon kanang paggamit anang artificial contraceptives, pills, ligation,
vasectomy, condom, withdrawal, dili day na going against God. Nya kumo naman na karon. Pila na lang kakabuk ang wa mo uyon ana. Gilingay mong tupad inawa jud ka kapils. Ina. Di ba? Mao na nga bagbantay ta ani. Kay mga pagpakita man nga wa na ta mo ila sa nagbuhat. Nganong mag-pills man ka, kay murag ikay tag-iya sa imong lawas. Nganong mag-abortion man ka, tungod kay murag ikay tag-iya sa ikay magbuot anang bata nga niturok sa imong sabakan. Nganong mag-same sex man mo, murag ikay nagbuot sa imong sexual gifts. Nganong mag-divorce man, kay murag ikay nagbuot sa imong relasyon dinhi sa kalibutan. Naay magbubuhat, naay nag-monitor na tong tanan og ato ng ilhon aron dili tanganlan og buang sa Ginoo. Mao na nga unsa may atorong buhaton para dili tatapuson sa Ginoo, magsige ra gid tag-ila nga naay Ginoo. Nilingay mong tupad ina kanang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo'y nag-imbitar ana. Ina ba? Ina kana bang pagpalit og slot nituo ka nga Ginoo mo'y nag-imbitar? Kay basig padersiano ra inyong gitanaw. Nya nalimot mo nga kana ding pagpalit og slot ato din ang gamiton para sa atong simbahan. Nya ang simbahan mao ang lugar diin atong masinati ang Ginoo, ang katilingban nga naghigugmaay, nagampo og nagtinabangay. Mao na kining atong grace nga slot. Pila na madero atong slot. Atong grace para ni sa atong tiwason og bayad katong atong previous project dito sa San Vicente nga napahimuslan sa rugmaayo sa mga parishioners sa San Vicente Liloan. Unya ang atong halin ani karon 85,924 na kaslots, naapay 614,076 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nga nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 261 na atong nadawat. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa nidinhi sa atong ongoing projects na karon ato na sang nahinay-hinayag pahimos na improve na ang atong palibot o mga facilities. Ang ato sang halin niabot nag 60,734 ka slots, na apay 39,266 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Unya naani 162 slot challenge nga tag 16,200, 169 na ang atong nadawat. Ang atong DPR, Divine Powerful Response, ato ning itabang sa mga naigo sa linog o naigo sa mga bagyo, labi na dinhi sa atong parokya. Ang atong total nga halin niabot nag 17,774, niya gikuhaan nig 8,773, na apay nahibilin nga 9,001 ka slots. Niya ato ning gamiton sa pagpanukod og mga balay. Daghan kay way balay. Gahapon dito mismo Law, hilak in town ang pipila. Wa na gid sila balay. Magtan-aw sad ta perting lisura. So magtukod tag mga balay, di tingali dagko kanang ma-afford lang nato. Mo cost lang og mga 50 to 60,000 labor and materials. Simple lang gyud nga balay. Pero maningkamot ta basig mga next week makasugod na ta og himo sa mga tukuronong balay. Mutabang lang ta. Ngunay atong itampo sa atong mga LGUs nga nagtubag niining maong panginahanglan.
Atong pakpakan ang namalit na tong mga slots nga nakailag Ginoo sa inyong pagpaambit aning inyong mga kwarta dinhi tag 100 dako kay pagpakita nga mituo tas Ginoo nga nag-awhag nato paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Kanang Ginoo nga nag-awhag unsay inyong gibuhat sa labing ubos mo na inyong gibuhat nga rinako. Nya iyampo nato ang atong mga kurapot kaing mga opisyal sa gobyerno nga bisan pagpanahon sa atong kalisdanan mangawkaw lang yapog kwarta wa na gid sila kailas Ginoo. Ang ilang giila nga Ginoo ang ilang atraksyon sa bahandi ug sa gahom. Murag maunay ilang Ginoo ba nalimot sila nga hinatag nas Ginoo nila. Nya muwa rasad na siya kay ang Ginoo magyud maoy magpabilin. Muna ang ato mga officials makaamgo unta sila na dili na maoy Ginoo ang kwarta kung dili maunay gamitonon sa pagdaig sa Ginoo. Muna sa ako sang birthday ang akong kinabuhi dili man sa nis Ginoo dili sa Ginoo dili man sa ni ako sa Ginoo man ihalad sa dinako sa Ginoo mo nang ngutana ko sa Ginoo unsaon ako pag-celebrate walay hikay padre. Walay party-party. Unsao man, pamaligya lag slots. Unsaong pagbaligya? Ang kutob mo greet og happy birthday nako, mupalit gyud slot. Pila may slot paliton? 10 minos tagsa sa tulo nato ka slot, so 300 pesos. Nya gusto mog challenge na ay 6,200 kay 62 naman karon years old. Karong November 24, 62 slot challenge, 6,200. Ano na dito ng greet, oy. Nakadawat na kog 104 ka mga greetings. Onya ang challenge, 11. Sa 104 nga ni greet, nga nipalit og slot, 11 ang challenge. Di ba? Wa man mo malipay, wa tingin mo ni palit siguro. Magpaabot ko, napa may 10 days. 10 days pa man more to go. Tanaw na ko, yung pila ka book video ang mapalit. Nya kining tanan akong nadawat nga inyong greetings, ako ning ihatag ngadto sa atong simbahan. Labi na gyud aning mga tukuronong balay. Doon na sa inihatag o dako-dako o para nis balay pader. Nako, sus, makahimo na nig mga usa ngadto sa duha ka balay. Salamat kayo. Mo nang murag makahimo na gyud tarog mga dili na napo no mga 11, 12 na kabalay ang ato tingaling kayang himuon. No considering 50 to 60,000 ang atong kaning budget. So basin pa katabang-tabang ta. Nyagdaghan pa gyud mong mutabang pinaagi nato. Magsige ra gyud tag himog balay hangtod mahimuan gyud ang ubay-ubay o balay, makatabang tas ato mga LGU nga muhimo dito sa aning mutubag aning maong panginahanglan. Kining pag ila sa Ginoo mao ni ang makapawagtang sa silot sa pagtapos sa kalibutan. Kay kung magsigitag higugma sa magbubuhat, dili niya gubon ang iyang binuhat. Pero gato na ganing dauton ang iyang binuhat sama na mga sapa, mga bukid, kaning mga kakahuyan, mga guba gita. Ug usa na sa dako kayong rason nganong kusog karon ang flash flood tungod kay nangaguba ng ato mga bukid, ang ato mga kakahuyan ug ang ato mga sapa ato nang gihugaw-hugawag maayo. Wala na ta ni value sa sapa, labi na gyud mong nagbuhi og mga baboy, mga manok, nagbalay diha sa kilid sapa, ang inyong mga hugaw ipanghug sa sapa, hunungan na intaw na ninyo. Atong yamaan, giinsultuhan ang magbubuhat ni anang tubig nga para untas kaayuhan sa tanan. Kinsa pa may makagamit ana pagpanglaba, kinsa pa may makagamit anang tubiga sa pagligo o kaha sa pag-inom nga inyo namang gilundan sa mga hugaw sa baboy, hugaw sa manok, o ang hugaw sa inyong septic tank. No? Dili ka masuko ang nagbuhat anang tubig nga para unta na nato tanan. Mao na siya.